Mga kapuso, karong panahon sa modernisasyon kung asa labing importante na gayod nga makatuon kita sa mga nagkadayang lingwahe sama sa English. Nahimong advokasya o kalingawan karon sa usa ka kagayanon ang paghatag og mga language tips pinaagi sa pag-TikTok. Unsa kaha ang mga tips nga mahatag niya kanato karon? Og unsa sab kaha ang mga hugot nga yang i-share kanato? Kana ang atong sayron kauban si Val Emil Vestil. Val, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Mayong buntag, Sai. Thank you for having me here. Mayong buntag sa tanan nga nagtanaw. Val, unang-una, please share with us kung paunsa ka nagsugod sa TikTok. Actually, nagsugod yun kog TikTok kay tungod sa pandemya. Sa tunga sa pandemya, daghan nga mga na-cancel nga mga projects o programs kung asa ko nagtrabaho. So I came across TikTok, nakita na ako nga medyo lingaw siya nga app. March 23, 2020. Day 7 of quarantine. Strangely empty streets. From one empty shelf to another in supermarkets. Closed shops. Factory closures. Val, paunsa sab nimo naisipan nga magmugna og mga videos nga may kalabutan sa English language? Gusto na ako basically share ang akong knowledge. Most of the English grammar languages that I share on TikTok, pinaka-basic na siya nga grammar nga sometimes gakamali gihapon ta, even ako gakamali gihapon sa akong pag-English. And I think we owe it to our friends and to anybody around us nga magtinabangay ta para ma-improve ang atong English. Unsa pod nga video ang nakapa-viral kanimo, Val? Actually, ang nagpa-viral sa mga video dili about English, dili pod about love. It was me speaking in Thai. Can you tell me something else in Thai? Sure. รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม Wow, grabe no. Bisan wa ko kasabot pero madungog pa lang nako, nindot jud kaayo pati ang accent sa imong paglitok. Pero Val, sa imo unsay feeling nga nipatok kini nga content kini nga video online? Ang akong feeling nga nipatok ni online is very interesting kay dugay na ko ganahan actually mahimong TV personality, mahimong anchor sama nimo, say og mahimong TV host or stuff like that. So it was really interesting siguro makatabang ni sa akong mga pangandoy nga hopefully will land in TV or continuing to host events. So nindot ang feeling. Val, gawa sa paghimo og mga videos nga gahatag og tips, nasab kay mga content nga gahisgot og about life lessons og realizations. Ano na ba kay hugot behind those videos? Let's just say tanan akong hugot sa tanan akong videos sa TikTok kay naay gigikanan. Gumika na siya sa kasakit sa akong mga tao, sa mga experiences, sa mga memories from the past. Pero kani sa tanan nga mga hugot gikan na ni sa ako ang past, which means I have moved on and moved forward. Pero nindot lang kaayo nga i-revisit o i-try og reflect unsa ang mga lessons learned. And daghan na kaayo nga nagduol kanako para mag-ingon nga salamat kayo sa imong content, katong malunggay video, katong labels nga video. Daghan na kayong mga estranghero nga nagduol sa ako, ingon sila nga thank you kay nakatabang to para maka-move on ko sa akong kasakit. Karong buntaga, syempre, di makumpleto ang atong interview kung dili mi makadungog og language tip og hugot gikan kanimo, Val. Unsa ba ang imuhang baon nga hugot og tip karon, Val? Ang akong hugot is something I am experiencing now. Muna na siguro akong i-share nimo, Sai. Kay what better way to speak of hugot than hugot that really you are experiencing yourself. So kani nga hugot ako mahuna-huna para ni sa mga tawo nga gadawat og mixed signals. Kabalo kong madagan sa inyo ha, ginapaasa or gapaasa or umaasa sa isa ka tawo nga feeling nato nga murag ato na gyud pero murag layo-layo pa. So the thing that I can say is mixed signals are your signals that it's a no. When people are indecisive when it comes to love and attraction, that's the decision that they have made. So don't chase after people because you are worth it, you deserve so much more. And people will just arrive. Kung naitaw dira nga mixed signals yung ginapakita sa imuha, meaning they are not 100% into you. Dito ta sa katong mga 100% into us because kita 100% na ta for other people. Ayun, reminder to para sa akong kaugalingon, no? Grabe no, unsa kay backstory ana? Sa unsa na lang, Sai, off
studio na lang, kanang mag-chat na lang ta para dili kaayo. Taga Luzon ra ba siya? Mga kutunan sa Luzon. Sige. Val, gawas aning mga videos nimo online ato na sa disgutan kining imong advocacy about environmental journalism. Kano sa ba ni nag-start? Yes, actually full-time na ko gatrabaho sa akong startup na media non-profit. It's called the Association of Young Environmental Journalists, or AYEJ. This was a Barkada thing lang back in 2017. Around 3 years ago, nagsugod ni Barkada, lingaw-lingaw lang. We wanted more people to talk about the environment. Og nakita namo sa among mga balita, sa mga lokal nga newspapers, sa Dumaguete, dili kaayo ginastoryahan ang kinaiyahan. Puro politiko, puro droga, crime, business, politics, entertainment. Dili kay nato ginastoryahan ang environment. So from that, Hugot Point in 2017, we have now grown into an official media organization, SEC-registered me, o diri ko naga-work full-time. We want to train campus journalists and even aspiring journalists. Tudloan namo sila unsaon pagsulat og mga balita kabahin sa kinaiyahan. Daghang kang salamat Val sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV and continue to be an inspiration. Daghang salamat, Sai. Kini ang At Home with GMA Regional TV.